Der, mag-picture daw sila dyan, Der. Ayan. Ito na yung Wufengqi River, guys. Hayuhan to. Daming tao. Ayan si
sa Marian Trail? Wow, nagtanong. Kakamaran kami dyan na so mga kasamahan niyo sila? I'm their tour guide, so they will tour me. You will follow me? Okay. Andun pa nga siya sa story. Sa kanong mo piyaw yan ah? Nakatumito nga, tumito ah. Sa mo piyaw yan ah? Wah, hinahawasan. Oh, nakaaya to sa atin. Oh, nakahawtsu ah. Fresh ah. Parang mukhang ordinary ano na yan. Nakaaya nakatong sa atin. Ayaw nakatong sa atin. Nauhaw na si Kuya. Tahimik na. Tahimik na. Parang pinaghandaan na nila yung City Palabras. Ning kamot gyud ba? Pero tigid yan pa ning kamot. Hingal na dyan, te. Kuyang hapo. Way hapo-hapo, eh. As-taas pa ito ang baktaso na, eh. Oh, wala pa sa lati. Wapay ka ito nga. Wala pa. Nay, may daghan tubig sa sapa. Oo, di ba sa ato? Tubig sa tuwag, gikan sa tubod. Gikan sa tubod. Imumot na ba ako? Tama, may post. Ligo ko na tayo. Ligo daw muna tayo. May post dito.